Mutuyo mig agi diri sa Sisilik guys, kay wa pa jud mi kasuway og agi, karon among suwayan. Kay pabor man kaayo, kay gikan mi sa south, round to kuan mi, round to south nya, nagabihan mi kay didto mig mualbual. Nagkasabot mi nga mutuyo mig agi diri kay pulos pa mi wa kaagi diri. Ang amo rang driver mo ay nakaagi diri nagbalik-balik. Nya ni ana si kuan si bros nga pwede ta mag pa-picture-picture diha nay, mag-video-video kay kanang pwede ra kuno naa kunoy lugar ba nga pwede kayo. So diha mi ni agi. Nya karon kay kanang naay naaman di ay Marshall. Diha mi agi sa kilid anang naay Marshall. Nya karon ni reklamo ko ba kay bati ang daan, mura bitag yuta ra, yuta nga ni uga. Nya ana pa ko nga, "Uy dili ka ta diri makuan." Sa dili daw kay pwede ra. Ana mi diha mohunong kay mag-video-video mi, mag-picture-picture mi. Nya diha mi ni parking sa pagka kuan na mo pag-abot. Diha mi kay na lugar sad kaayo ba, lugar parkingan nya. Di wala bitaw delikado kay layo ra sa kanang highway. Mura gituyo jud ba. Diha mi mo parking nagvideo ninaog na ko nagvideo hasta si Humba na ako nang mura na ako nga na video ni libot ra ko kausa sa pagvideo. Nas bros, shout out bros. Nya, salamat sa pag-drive nimo bros. Usa ra ka raon naa si Humba nag-selfie siya. Nya karon imbis nga mga naog na nga mong kauban kay mag-picture niya, ana man ang Marshall nga dili pwede diha kay kanang bawal kay delikado. Ang among giagian ay guys, dili dito pwede sa muagi nga pareha namo ba kay ang katong purpose dito nga agianan ay para sa mawagtangan og break. Kay delikado kuno mi dito og mulubong kay lapok lagi. Pero may gani dili lapok wala mi mulubong kay ugaman kay sige manginit. Mao to nga diretso na lang mi wa mi ka picture naka-video ra ko gamay. Nilahos na lang sad mi guys kay mura man mig nakuyawan ba kay gibadlong mo mi. Una ang agianan sa motor guys ay naa sa kilid. Nya dili diri kuyaw agian guys kay dili ka kakitag dagat. Taas kayo ang mga kuan sa kilid. Mga sige ana parel sa kilid ba. Di ka kitag dagat lahi ra sa diri sa first bridge ug second bridge. Nya karon guys, hapit na ta moabot kay naa mao na siguro ni tulpihanan diha kay perti ng hayaga. Nindot kay diha tanawon guys hayag kay tanan diri guys daghan kayo ang tulpihanan. Nara nay nag-una namo. Na atong tanawon ha, pilay bayad sa toll fee. Uy, tag 90 di ay ang sakyanan guys. Nya diri sa Pikaside sa motor nakita ang pilay bayad sa motor tag 60 sad. Nya karon kay mingaw man kay gabi na manggod. Dili kay daghan ni agi. Kami sunod aning sakyanan kami na bayad ni mig toll fee. Salamat ma'am. Okay. Padung na mi mugawas guys. Nya diring dapita duol na din siya sa Cordoba. Dire. Nya naa may sakyanan nga ni tuyok ni anak ko nga naam lagi sakyanan nga bawal maka dito sa Daplin. Kuan day il service day